Bidag sa mga taxpayers sa gibutang na one-stop shop sa Dakbayan sa Talisay, kaganihang buntag si Chona Carion sa report. Sa People's Hall sa Talisay City Hall, giset up ang one-stop shop alang sa renewal o issuance ng business permits. Ang deadline sa renewal sa business permits karong Enero 20. Samtang nitanyag usab ang Talisay City og 20% nga discount alang sa mo-advance og bayad sa real property tax alang sa sunod tuig. Ang tanan nga musud nga application form for renewal sa business. Musud sa January 20, i-assist na mo, wala sa penalty. Pwede sa mabayad until January 31, once last day. Pero ang musud sa 21 na, doon na penalty. Gisugda na sab ang operasyon sa one-stop shop sa Dakbayan sa Mandawi alang sa mga mo renew og mukuha og business permit o bayad og buluhisan sama sa properties at kinhimuon sa Mandawi City Sports Complex ning buwan sa Enero. Gipasigarbo sa syudad nga gisimplify na karon ang proseso sa pagkuha og pag-renew sa permit. Gikan kaniadto sa 19 steps, karon 3 steps na lang ang subayon una ma-issue ang business o mayor's permit. Daghang kayog mga kuan ba, daghang kay red tape. And dili siya congruent sa programa sa atong presidente nga ease of doing business. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.